Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 6, bulahan kadtong nagtinguha sa pagbuhat sa gisugo sa Dios kay sila tagbawon niya. Ang atong katagbawan mga igsoon dili sa mga butang nga atong makita, sa mga butang nga atong maangkon. Kung si Kristo wala pa dili sa itong makasing-kasing, maglisod tag bag-o sa itong kinabuhi. Maglisod tag dala sa itong kinabuhi ngadto sa tiilan sa Dios. Apan tungod kay gipasaylo ta sa Ginoo, gibag-o ta sa Ginoo, muna nga nahimot ang bulahan. Bulahan nga nagtinguha, pagbuhat sa gisugo sa Dios, kay sila tagbawon niya. Kitang tanan mga igsoon gi-invite ta. Kitang tanan mga igsoon giaghat nga moduol diha sa talan sa Dios aron sa pagpasalamat sa Ginoo sa pagkuha sa pan. Kining pan nagsimbolo sa lawas ni Kristo nga 2000 na katuig ang milabay, ikastigo siya diha sa mga pag-anto sa mga tunog, o nagsimbolo kini sa mga pagsulay sa itong makinabuhi kung unsa kita ka matinud-anon nga muatubang o musagubang niini. Importante kini kaayo sa tuang pagkinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay pinaagi ni ining pan nagsimbolo sa lawas ni Kristo, pinaagi sa mga labod ni Jesus Christ. Kita mamaayo o kita moduol sa Ginoo nga may pagtuo. Ang bino nagsimbolo igsoon sa dugo ni Jesus Christ na kung wala pa gipaagas ang dugo ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo 2,000 years ago, hangtod karon mga igsoon nag-antos ta dito mapasaylo ang atong mga kalapasan. Muna hinungdan nga nung aton gibalik-balik pagsaulog sa atong iglesia tungod kay pinaagi ni ini, doon natay access, doon natay kasiguruhan na moduol sa buhit na Dios. Bisan di nato siya makita, pero kanunay nagmantala ang gahom sa Ginoo nga dunay Dios nga nagpaluyo ning tanan. Kaya kung wala pa'y Ginoo mga igsoon, hagbay ra kining atong kinabuhi. Adto kita sa kinabuhing walay katapusan sa mga pag-antos. Muna ikaw ug ako mga igsoon giimbitaran nga moduol sa Dios, mubarog ta uban sa tong mga tiil sa pagtuo. Manindog ta mga igsoon o ato ang awiton, ang awit nga naguluhan, thank you Jesus for the blood. Then samtang mag-awit kita mga igsoon, moduol ta diha sa Dios, atong kuhaon ang pan ug ang bino aron nga kitang tanan hiusaon sa Dios, maka-overcome ta sa tanang mga pagsulay na pwedeng ato ang mahimamat sa matag kalunog niya. Rikunon ta sa Ginoo. Hallelujah. Thank
gabi nga gibudhian ng Ginoong Hesus, gikuha siya sa pan o human magpasalamat, ipikas-pikas niya kini og miingon, mao kini ang akong lawas na alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Man sa panihapon gikuha niya ang kupa, miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Sa matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan, o sa matag inom ninyo gikan niining kupa, isangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Atong ipataas ang pan ug mag-angko ta.